shout out sa tanan taga Malabuyok. Shout out. Sa mga silingan o marites dia. Daghan kang wire dire mga kalaaga no. Ay, gap. Shout out sa kasawa karon nga nagduda. Ala, nagduda. Team Y Kaluya na address pinamungahan nagkibol puling. Good morning. Kibol puling na sad ang team Y Kaluya karon mga kalaaga no. Nakalop na may sa among kable dire mga kalaaga no. Taas-taas na may nabira ni. 200 meters na kapin ang among nabira ni gikan dire padong dito sa amo ang rail. Mao ni si George Bugwak. Shout out George. Papart. Y Kaluya, Papart Amerikanong hinog. Okay, hugot na. So karon mga kalaagan, magbira na sad mi aning kable no padong dito sa Pikas Poste. Shout out. So mao ni amo ang Team Y Kaluya. Shout out sa tanan taga Malabuyok. Shout out. Sa mga silingan o marites dia. Alam niyo dito guys. Shout out, dami diri sa punumungan guys. Mao ni among gilop diri mga kalaaga no. Mao ni buhaton na mo kinahanglan na mo ning balihon. Yakop kita na na. Ano mo mahalog tanan? To. Lalom. Wala pa isa. Na, ge. Sudok. Ge. Sudok. Tumba. Right. Kira. Teknik nga kalagan. Ang purpose ato nga gibali no para ang katong tuas lalom mao na say May babaw. aris babaw. Nya katong tuas sa babaw ganihaw nya pagbali mao na sad toy katapusan nga mabira. Daghan kang wire dire mga kalaaga no. Gikan didto. So kinahanglan gid namo nga siguraduhon nga ang linya namo way masabod. So naasad si Christian daring dapita. Iyang gihawanan ng posibleng maagian sa cable namo para walay sangit. Usog kay na siya mugabas oh. Pero gidudahan biya na siya siyang asawa. Lingi sabi, lingi. Ay, gap. Mo ni purpose nga ng PC among gibutang diya sa tumoy sa cable mga kalaaga no. Para dali ra may makalabay anang mga wire nga daghan nga gatapok dis babaw. Good. Ipag. Grabe taas ang layat full kibe no suryo number 18 sa balutaw eh. Gamita baga players basket gyapon na niya. Segulan ni layat gyapon sa kalaga. Papart. Christian, shout out mo sa Papart. Shout out sa kasawa karon nga nagduda. Ala, nagduda. Nagduda na chan. Nagduda kay. Nagduda yung asawa kay. Ito sa gidudahan nga ni Bart. Tapos ako sniper ako. Asawa sniper tapos mo nako. Kusgan kay ni amo ang Papart diri. Papart Amerikanong hinog. Shout out sa yang uyab sinama. Shout out. Sigungita, polio na. Shout out pud mo ya party. Mo ni kahimtang nimo karon ba do? Ako ni mo dai. Ari ta ibabaw katong kano kung sanga. Babaw to. Bilib kay ko aning Papart George Bugwak. Shout out sa imong uyab nga. Team Y Kaluya na address pinamungahan nagkibol puling. Shout out sa tanang taga Malabuyok da. Shout out. May buntag niyo dang tanan og May muntag. Kauban nga itong tanan. May buntag sa tanang mga nakakita kani aning video karon. Among manager, Mark ninyo Mundisa. Oh. Ginunski, shout out Ginunski. Nunski. Shout out Yoyo. Yoyo Nuns. Ginunski, shout out kano. Yoyo, gom. Shout out sa Likay Beach. Kita tong ganahan maligo guys. Adto na sa Likay Beach. Likay Beach. Mo ni amo ang Bye Joker. Ang Joker sa team Y Kaluya. Shout out na ron, isa ko. Shout out sa tanang taga Danglusod.
Kinahanglan na siya duhaon mga kalaagan no, kay kung usara ka alambre mo ibutang sa flexible hose maputol siya kuyaw siya mabugto, so umuan na lang duhaon para ligon sa siya ba. Shout out sa galabay ano yung Pampers. Sa galabay ano yung Pampers. Paliyog lang may ibutang sa lugar kay ilalim. Di lang Pitik yung bawa. ay silod astang malasa. Katawa ang Paul Kevin Osorio Limupon number 18 sa baluta ay kalimot asa-asa. Ito camping nito. Ito yung mga guys. So, relax sa mucho sa alright. That's all for today's video mga kalaagan. Salamat.